mga dudes, kini na ang ako ang area diri, ang akong area sa ako ang humayan. Kani diri nga side. So akong karon pa ako nakita nga daghan di ay siya og mga sagbot-sagbot. Kanang dira lang kay yellow naman ta didto no. Kanang medyo sa may green, sa green lang pa. Kanang buntod oh. Ako pa nang buntod. Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel. Ang Dudes Torta karon sa Bayta. Magtorta sa akong asyenda. Dito isuroy ta mo sa ako ang area. Tara, sa Bayta kauban ning mga gwapong mga kabataan. Daki Palili Boys, tara. Magtorta. Tara! Mix up very much. Ay, go. Boy. Mga guys, sana guys. Ano nga na sa akuan guys? Sa Basakan. Sa God's Farm. Okay mga guys, Okay. Home run. Magandang diri na ta, ado na ta sa atong area. Mubaktas ta mga 300 meters siguro atong baktas ang papunta sa atong area. Tara. Di ba nasa mga kay dudut taman ta. Vlog taman pakita. Ha? Okay, ang maestro sa Kikas mo inaklukdo sa kuan. Sudlan na ng ice. Ha? Area ituro ta mo diri ah. Ha? Wow. Mga dos kani nagalukdo karon. Mo si Wing Pinyora, instructor kini sa Kikas. Yes, mao pa naglook do sa na ay sudlanan nga na ay ice. Pero ang problema mo ra tagkaulan nun. Muulan di ta kakatkat. Pwede pa sa area ay napa akong payag oh wala pa na. Kinahanglan nagreperon. Sige. Gago Carbon Arnold na. Wala pa kaw kanto diya yan no. Sige, ikon ta kaw yan. Sige. Sir ka buhay Carbon nuno sir. Diin. Ito kay ilo. Aw. Kulbaan ko abi ko gaharaw do sa kuan ba. Karbo ka kuan do sa umay. Hala sa buton lagi akong paray. Ha? So, this is it. Guru hilamon lagi jay. Oh, punita oh. Hello. Hello mga dudes, kini na ang ako ang area diri, ang akong area sa ako ang humayan. Kani diri nga side. So akong karon pa ako nakita nga daghan di ay siya og mga sagbot-sagbot. Tara. Reset. Oo. Anto dia sa dili lang sa abot sa buntod.
Kanang dira lang kay yellow naman ta dito no. Kanang medyo sa may sa green lang pa. And kanang buntod oh. Ako pa ng buntod. Oh, kanang kadiri na nagatubang mga pila ka punuan na ano. Lubi, na isaging, na imangga. And, oh, makabuhi doon ka ano. Ulo ka asawa yan no. Ha? Oh, bisa pwede dira, pwede po dito sa Tumoy oh, kay ako pa man tong katong dito oh. Kan sa Tumoy. Diri pod, pwede po ta diri. Dira oh. Pwede po ta diha. Kay ko ano na ba? Kay mother po da. Dayan. Pwede po da kay nanay man da. Okay. Dito sa island. Uy, daghang bunga ang ako ang humay oh. Bunga sagbot. Okay, here we go. Saka ka. Yeah. Sir. Yes. Yan, sir. Namanggot, mendo ko na tanah. Saag, nasaag. Saag nga koan. So mo na ni akong payag ron kinahanglan. Luuyas akong payag uy pandayunon dun nino. This is a vlog ba? Oh, saan naman ni? Nya, gapo diri kay masige lang maghimo ta diri og payag-payag, nya naman tay bomba diri ah. Oh, di. Nami masigit kay naway di ba bitaw. Wat makabati, sorry. Bidaw kung gaandar pa dyan. Ay, hala. Tadon. Oni. Dira. Hantud. Da sa pikas buntod. Bukob siya makita kay Sir Dodge na. Wala tayo labot tong yellow nin. O, kanang green ra ko. Pukon. Pukon. Tana, ato ta dito, pikas ta. Tadon. Ah, sige. Mangit. Diha sa pikas na po ko'y mga pipila ka punuan nga mangga, na apoy mga lansones. Okay. Let's go, let's go. Oh. Oh. Ha? Oo, way ka kuhan. Ang bata ko ni. Oo. Ano utang ko? Kani inyong kuan? Daghan di magtukap nun. Tukap. Ay. Diri ang luyong-luyong no. Parang ano. Ay, hala. May mga puti-puti lagi daya. Gani. Ito naluprak kami do. Naluprak kau. Basta lagi lamon. Bunga puti. Dikit sa human. Okay, nata sa area lagun do akong kuanin oh. Lansones ko magitanom nin, seedless ko danin. Oh, ay pagidat liso. Oh. Oh, liso. Seedless nga way liso. Lubo ang taon sa layo no. Ang lubi. Lubo sa layo. Ano? Sir, calling. Hindi. Sunda. Bujui sir.
Si Sir guys. Maestro sa kikas. Ah guys, nasaag man siguro na siya guys. Diri naron mi diri. Oh. Mangita mo nagkuan dito kana. Wow. Ka nice. Pero ansa? Di ay. Si Jing gani da. Ay may marang oh namunga. Ay oh. Daan kay mubo. Wait, bi ako na nanghid sa tigbantay na kundiya. Hala, dako na kong durian. Marang oh. Hindi mo nagharbison kay Kuan. Te, ano makaya mo, Soy? Dool sa Kuan? Go, Soy! Na, ara, hampa ka doon ya butong hus, buli. May lubi. Oh. Wala kasi yung nanay ko. Te. Ito sa paray ko na mahulog sa iba. Ay. What lain nga ano? Nahulog na nin. Punit nin. Oy, pasoy basig mahulugan siya. Oh. So, testingan. Ay, gurang. Imnon talang da. Mami mo langgam bay. Oo. Wow. Ay, paano mo kunin? Lami kay sir. Dam. Ang nagabre. Ay, kana. Pirmina. Lami. Ang nag-abli. Lami ko. Ang nag-inom? Hindi may inom ka, Soy? Ika, Jeb. Saka po sa antin. Sa kaya mga ni antin ba? Saka din dapat kadaya mga niyog. Karon mo sundalo na. Tiki lang, uy. Gunit lang jud din ha, gunit. Oh, Tin! Lampinig, oh! Daw kinumo ko no, ang itlog mo, basi lalong itlog mo. Ano sa antin mo saka, oh? Hoy! Bantay, hulugan mo. Ano, tama gid. Tama. Ay, Sige, utatin. Nawag na sinsunod mo. oh, basta mahulugan mo gid. To ano ni antin, basta malatayan mo nin. Busa mo. Why don't ano? Why? Dako na akong durian sa taas. Dami yung tagatuon sa taas na aking mangustin dito. Tapos na ako yung mga punuan sa mangga. Kuha na lagi na.
Gago mo yung ginangong yung ikron ha. Sir, capture. Capture buto mo. Ah, Napa. nagraag yan eh. Uluha. Ah. Yung kaniang, Mo siya tawag nga kokos no supera. kuko. Common name coconut. Wala pa tawag na kuya. Tree of life. Tree of life kay tanan nga parte sa iyang kuan magamit. Oo. Ang punuan lumber mga kuan grouping niya. Mm-mm. Bunot pwede pud panghimo mga kuan gyapon sir fiber man siya. Ay. Mm-mm. Ay. Ang bukong Tree of life. kerosene. Sir Pascual. Ay, okay. Na, hindi magamit ana sir. Ang saman. Hindi gitumbaho nimo, hindi magamit ana. Hindi na makahoy. Pwede magamit gapon, pwede mo nalatayan ba? Di ba? Mga lapok-lapok ibutang. Silap naman to. Oo nga ni akak. Dito man ang hak-hak. Di ko palabot. Mag-debate. Di ko palabot. Galasin mo na lang. Bukas na. Wow. Isa to. Pero lugo. Di ba? Pagod ng mga ka dyan, kita ko lang pa eh. Ay tama no, ay galitat.